Simple class. Ano yan? Ay, rumot. Labay ito na siwat. Diba? Balay matapin juwan ka siya. Nilay na pi. Di ngasungaw ba kibiro bitu kana ba piya don jigiput bali ribi. Kila sama kung tata ka din yan. Balay na ka daw. Madangin natin mag-nasa paglaro. Sadya ko po niya. Hoy ka day. Di na ka daw. Mama, ikaw lang yan manuburi pi. Kadaw tayo ka din natin medyo ikaw pi. Balay uli ako sa utak lang. Hajing sisata, medyo ikaw na pagli nga mangarok mga pidang eh. Dia, hindi mga pidang pa. Lahat yan pa. Kaya subin na beriribi. Ila syutak na nga. Badai iribi. Matay ka ito ko. Lahat din pa. Mentah nga ba na iribi yan ang magkra. Kapadaw ko mentah nga lahat mga suto. Badai na kabut. Sinti jogi. Tawag nga. Henry mentapat ilinut mo ban kini iya semula jaki wero. Tamba to amni nai pi ba ngat so mga iribi. Tapi kau, biar iri. Ini ada ceduru. Ya, kan, ya pindah. Bigay mo iba. Kung prasyo ba niya kiparalo? Kaya kibala doon sa mata kong tahin. Kaya yung iba. Wada nga naman hero. Yung ilong kong tahin. Wag yung iba. Yung mga ngayon. Wag yung iba. Kalma siya siya tayo siya. Wag yung iba. Ani crowd. Diba iba natin. Yan ang ilong na. Yeah. Ang iba, sabi naman niya sila mo. Kasi, hindi ko wala. Ay, hindi ba? Baby, how? Iya, jelang ko na mo. Ano ang hiruin niya? Ada ito ang French class. Balay kata pidawan. Ang naduman niya sudah kan digital. Piwan na ikilibi. Nasuan kai. Ngalambut iparaja nga ida kana nang ilanang mo baniya sa laro. Balay ribi pagkan. Wan mga kahmenro ngabar ko baniya sa mga Henry pipat pikam pakade nga. Matrish daw nakabanta jung pi matpanang study pi. Henry pipat pikam sinmoy ay ngaro. Maling kong bayi ito ipibang nga lang simula. Balay pikali kata. Maskulikin. Kamuntoy, bangan tenang pasta di pi. Haying te pilih kum kagandung. Henry syabapat pilih kum kagang. Bi kajung nojung pi te lai ma pi. Ito sa rin kong malubay ito pi. Kuat tibi kata ladai tu menuru. Nek kum lo. Jinglehkai di bitel apalan.
Lebih Islam. Mengayo ko sa posisyon tay. Boleh dia susi apa sih? Ikaw natin bahaya dati. Nadong kaya. Lele, nada ikaw may sama kasama kan. Memang aku harus ada ide apa tu macam penting dia. Memang bagi dia sih. Memang yang pernah startup di barang. Oh, kini kau kembang susikin. Kau boleh. Oh ya, aku harus jaga maps kau. Lupa, belum masuk. Asin sekarang. Kena yang, ada rumah selama itu ni siut. Kamu hilap sekolah. Saya susah pun dia lah kau. Dan yang jingkai mo. Siapa? Nak saya lama. Saluran di situ doktor high school itu. Biasa. Kau mana cik ni? Oh, iba, kamu boleh depan ya? Mana yang lebih kamu depan? Isitam na balay na. Kung na punta kang pwede sa school. Mana mesti apte ilami ak parobiang da. Okay, kaman pwede sa school. Ukraro kaman sa school. Kata te kamu aban daw. Hai king kang, hai jangan sa. Te, tak tay bah punya cuma. Hai ka.